Pasakaan og kasong kriminal ug administratibo ni Iligan City Congressman Celso Rehencia ug laing upat pa ngadto sa ombudsman si Iligan City Mayor Frederick Siao tungod sa wala matud paghihuman nga palao market project sa syudad. Apan depensa sa mayor, igo ra siya may sunod kung unsa ang gipirmahang kontrata sa miaging administrasyon. Ani report ni Argil Relator. Kasong kriminal ubos sa paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Article 217 sa Revised Penal Code o kasong administratibo tungod sa grave misconduct and grave abuse of authority ang giatubang karon ni Iligan City Mayor Frederick Siao. Adlawng Martes dihang gisumite ni Iligan City Lone District Congressman Celso Rehencia ug laing upat pa ang mga dokumento aron pasakaan og mga kaso si Mayor Siao sa Office of the Ombudsman Mindanao sa Davao City. Nag-ugat ang reklamo sa wala natapos nga 960 square meters nga palaong market project sa Iligan nga gisugdan pagtukod panahon sa administrasyon sa kanhing mayor ug karon Congressman Rehencia ug wala pagihuman sa kasamtangang administrasyon ni Iligan City Mayor Siao. Akong gipangita ang hustisya sa kwarta sa katawhan sa Nagbayan sa Iligan during the time nga ako ang mayor. So gigastuhan na, gitiguman na ito na sa kantidad nga 590 million o ang pagbidding na niabot kini og 583 million kapin. Mipasaka matud pa og reklamo ang kontraktor ngadto sa Construction Industry Arbitration Commission kun siak batok sa City Government of Iligan sa pagdumala ni Mayor Siao og midaog ang kaso pabor sa kontraktor. Apan bisan pa man og naay kaning kuan ang siak instruction sa ilaha nga pabayran sa syudad kay ang ilahang gi-allege nga substandard ang merkado ang siak nga mga engineers wala man kakita niini. So instead nga bayran sa kantidad nga 268 million plus kaning nay interest penalty per annum. So ang ilahang gimo wala nila bayre gipakontrata og lain. Sa kabahin ni Mayor Siao, politika ang ugat hinungdan sa pagpasang at og kaso batok kaniya. Yan para sa akin dahil malapit na election, that's part of political harassment, no? Kasi we're from different parties at kami yung lumalaban dito sa Iligan. Dili ni politically motivated nga naman. Si Siao, mayor man ang gidaganan. Ako, congressman man akong gidaganan. Hinoon, dili pa makakomento ang mayor batok sa mga reklamo sang litula pa ni ini mabasa ang formal complaint na gipasaka batok kaniya. I would like to remind the public that siya yung pumirma. Siya yung pumirma, meaning siya yung mayor at the time. Siya yung pumirma ng kontrata. So me, being the incumbent mayor na sumunod sa kanya, I'm only following what was written in the contract. Aminado ang mayor nga dunay managlahing findings sa completion rate sa City Engineer's Office ug sa kontraktor. Busa wala bayri sa Iligan LGU. There's a findings coming from CPT or Carlito Talabok Civil Engineering Services. Ang status sa ato ang structural stability report, no, sa kabahin sa merkado is below standard, meaning na ay structurally defective. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og kabahin si Congressman Rehencia kalabot sa nahimong pahayag ni Mayor Siao. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.